Hey, what's up mga kurimaw? Kami din si Milong si Tabursyo, ang mga amaw nga mga kurimaw, kung maguban makalingaw. So, kini di mo kurimaw nung adlaw, kini nga nga Birnes Pizza 30 2026. Kini nga adlaw di mo kurimaw, magkita-kita di diri no ang mga small content creator sa Esperanza Agosan del Sur. Kini ang akong suliran, ang Chimana. So, di mo kurimaw no, niabot na may diri sa, dali apo di aning multi ka magpadagan na may diri no, sa dagat, mangligo naman kay mangita pa may katit sana So dahil mo nakita yung pinakagwapo na mong silingan nga si Ken Twin. So ananaga na, tuwa na. So dahil mo nagkuha sa dahil may drag speaker nga 40 tahon kay gamiton nun lagi kay mga ligo may dagat ani kay gamit kayo ng mga music di so dahil nakita nila ng mga naurin ni Binsita og ni Goku nag-super saiyan di intina. So sus tuwa nang naw sus kurimaw marag narang isa marag tuog. So ano, grabe ng mga gapas na mag-uban gining duha gid bustag ng kalibutan sa pagkatawa diha basta mag-uban ang duha sus ang agtang magkunkunot ng murag lubing nga grabe yung bunot. Woo! So tuwa na nato ka na ning layat na day ko remo kay na ami dres at sa galingan lapayot ta og shout out day ko remo no sa kan la saga day pamilya no sa igsoon ko ni Boss Loki ug sa iyang mama ug papa di shout out day sinyo din og sunod day drink mga duha ko remo naniida di ako naapay ko atun nga manok mora si Bayrik pa. So sa sayaw rin nagtaburso daw pinakon di po na palupig ng kurimaw di I am tuwan na nagkalibarang baba. So dali mo gipagawas din ng 40 hom siya inahanding speaker kay gabi tunon kuno daw kinto lagi daw kay magsayo-sayo ng mga tala-tala. So dali no nagdali-dali di magpadagan kay kami tunon lagi 40 hom lagi dan nag super saiyan hindi kinong palupig ng super saiyan ng buhok niya nga way kaligi sa simana. Kami taron nagziloy dali ra ina. So dada naabot na day may dire denog na anay naabot na nga gamay nga mga content creator ko sa to di ko ka M's vlog ko katong isa day sinsa nawa pa ko kay lagi og dire gikuha din ni Monkey Man ang amo pinakakusgan din na Monkey Man no gikuha din 40 huling speaker og sa to di ko ang Boss Loki kung wala si Boss Loki og si Monkey Man di kini di mi makanay dire So dadi mo kay no nagtuan na nagubatuan na nagtuang-tuwang na basta magwala sa to kay ko Rapel pinakay ko na ko yung box inirong nyate on indoor pa din na dress yaw nagpabongbuang pagkita din ng Rapel Bill din na shout out day ko sa pinakambak tuwa na ning tukar na tuwag ipanumbak na mga Rabel Crab tuwa na may anak gina sige basta kay magkuan ba basta magkita gina ko grade di pud palupig di ay lupod ko nga box inirong nga si Pan ba Romel Soyom dragin ay nagdugan rin mo kitaan ko ng tawanan nakto kayo nagsalaan sama Jax so dali nakita din mo sa isang picture nga siya bagi panumbak na ako ng bansang alangan na lain ko sa picture ay si Rami nagpakuha ako wala dali no nagmeeting dali no kay mga membro sa women's women's rin nun so dali no si Boss Loki laban kay batay mo to sa nidang katong 300 naman warag-warag mo 100 150 ramang may kabukan. So dana di sini na to sugdan pa sa magdagandangan da sayaw rin as buros din dra o kanang kwan grabe ka mag-igat gid ano ug shout out ko no sa uban tanan day mga vlogger nga ana day no wat din ako may isang mga ngalan ug shout out day sa inyo day no na makita ninyo kanang dra mga vlogger na halos dra na inyo makitaan so dra day no zumba sa midra ana pagana sa mga buko kung mga kaugatan ba or kakatapa din namo si Boss Justin marag upat pa ni kabuan ni hakining isang Tabursyo nga muram ni gitanta ning so kay nahuman naman dita pasayo dra sugdan din nato nagpadagan way lain na si Ims din o si Boss Justin to anang ginagana na kinawira is kamot pwede din na pwede na yun na so dra di mo kremo di magpalupig din na nag-invite sa to si Boss Loki o si Monkey Man wala din sila di kita kaniya ning grandstand so dire day mo kremo no ang last na day na diri ang matay nga kami mo nagipabutang ni pinaklas mas insa na day mo kay na busy na meet isda kabi ko mag-istak na si padagan so dali sa to di ko sa mong kauban ng isa no pati mo kailangan kinsa na basta kay vlogger po na siya sa to di ko siya din no pati kuso-kuso po di mo dagan tawan so dali gigakos din na mo to nag-post dito kamo din ang gidayowan matay lami maginig mga tiyan ba dayungan ko ni awad na nakaplano ding tulo din dira nga amo lang ning dalon dito kaya amo din pataon kay karne lagi ni amo din kinilo so dali no gidayungan din mo si Boss Justin ra kay matay lamia po dani ilapay ni agusan. Panghikap rin ni siyang bunal gawa na ipit na siguro ta oy ipit oy. So drani mo ko ni mo no nangaon ni ng snack pedrado daghan kay salamat din no labi na kang Boss Loki og Monkey Man sa pag-invite din mo ko no salamat labi din na sa labi na po din no sa uban ng mga content creator nga naa dira din no ug paday na rin mo kanunay og ay mo kalimot dayon sa salig sa Ginoo wala mo salig sa Ginoo wa kita ni snack kita paingon na ni